mukaon na denta, okay na kayo. Okay, amo nang gisabawan puting daghan na kayong sabaw. Okay ni mo para panington po. Ang sarap-sarap gyud ako ng luto ni Bimax, so natakdan ning Bimax ning isa. Okay guys, naghigda ta diri no kay murag kapoy murag gutom man. Unsa ni kahani ano mga mata na tani kay murag gigutom man ko Kapuyang kini magsige higda Gutom ni palakihan mo. May ringaw pa na tayo. Kaon o dili? Kapoy magsigihigda bakon ta ni. Kapoy sigihigda. Kaon ta manghiling ta dire. Manghiling jud ta dire no kay murag gutom-gutom naman. Sa may sudan re. Luto. Ayon ni kay luto. Kakaoy ta ni. Itinggit yung naghanang sudan. Gusto ka tayo yung pagsaw at manok. Iking manok. Tiyawar. Picture manok. Marabang na manok. Mauna niya kung kauban guys. Nagluto taon ng noodles para sudan taon na mo. Initin na ni Nandong. Kay magluto tayo ng manok. Tinggi-tinggi. Tinggi-tinggi na yun. Mauna niya guys. Luto na noodles kay para sudan na mo. Tinggi-tinggi lang daw ko no. Maunang noodles guys. Among lutoon nga isa ra kabuok. Ay duha din na kabuok. Usara din kabuok. Usara din na kabuok. Duha na. Sa isa ram na. Ay duha din na kabuok guys. Duha din na siya kabuok dai guys do. Apila na tug talang nagpaabot ta ani kanus sa maluto. Pagkahuman ani mo kaon na denta. Okay na kayo. Okay, amo nang gisabawan puting daghan na kayong sabaw. Okay ni mo para panington po. Ang sarap-sarap gyud ako ng luto ni Bimax, so natakdan ning Bimax ning isa. Kuhaon tig manguluto ay. Sunod ani kuhaon na nako ni kusinero. Kamera. Mo na ni okay pa alright kay lami man di ay. Okay na, pwede na mukaon kay naluto naman di ay. Og mao na among noodles nga naluto na guys, daghan kay og sabaw kay ni panington ta og hinigop ani sabaw. Okay na akong kauban ni catch up na. Kay naluto naman guys, amo na ning haonon. Okay, apilan pa din yung kape. Manini Mangapi udto na, alauna. Launa na ron hapit, alas 12. Kini mao gapo mangape kay alas 12 na udto na mangape. Lami dia pun pagkaluto. Na lami man ako nung pagkaluto usaon man pangape man na. Kini mao gapo kay mangape daan usa mukaon. Kini kay udto mangape daghan ng saring ani dayon. Go! Okay, let's go na mga na gitaan ni. Sukad-sukad na niya akong kauban kay murag gusla naman gitaan ni. Si may gusla naman yun kay gutom naman yun kay dugay mo kay ni kaon. So mukha mo magsiniba ni Bimax. Naunsa po niya akong kauban ng mura magsiniba ni Bimax. Okay, ready to eat na may ani guys. Muanin siya. Okay, kuha ta ni rice cooker. Ug pagkahuman na guys. Ug ato na ng ablihan. Luto puti daghan na. Kini may kaon na gyud kini palulong may kaon na ni guys, lingkod-lingkod man ni noodles ra mong sudan guys para panington ba, tambal ba sa kuan na kagutom. Una si saktong kaon guys nga sabaw nga puting daghana noodles na siya guys. Mo ni mo kisa tong ganahan mo kaon noodles pagpahaba ng buhay, papataas man gud ni kinabuhi ining noodles guys. Mo ni lami kay kanon, mamang ganahan mo kaon pagpataas